May adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuwad, ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Maghapon og pamalandong nyo karong adlaw. Adlaw karon nga Martes, sulod sa Christmas season. Karon Disyembre 31, 2024, katapusang adlaw sa tuig 2024 og ugniyang gabi atong pagsugato ng bagong tuig na usab 2025. Ang ebanghelyo nato ang pamalandungan karon ato ang pagakutloon sa ebanghelyo ni San Juan. So wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong sa Dios sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinagi kaniya gibuhat ang Dios ang tanan ug walay bisan unsa usa sa tanan na nabuhat nga dili pinagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nga nagdanag diha sa kangitngit ug wala makabuntog niini ang kangitngit. May tao nga ginganlag Juan nga gipadala sa Dios. Pagsaksi ngadto sa mga tao mahitungod sa kahayag aron tanan na makadungog sa mensahe ug mutuo si Juan dili mao ang kahayag apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Mao kini ang matuod nga kahayag nga moanhi na sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang tao. Ang pulong dinhina sa kalibutan, pinagi kaniya, gibuhat sa Dios ang kalibutan. Apan ang kalibutan wala muila kaniya. Miani siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala siya mudawat kaniya. Hinuon may midawat og mituo kaniya. Busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan, kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan. Ang pulong na himong tawo ug ang uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya, ang nadawat ang ingon ang bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan may tungod ganiya ug misinggit nga nagingon. Siya ang akong gihisgutan sa pagingon ko. Siya ang moabot. Sunod kanako, labaw kanako kay diha naman siya sa wala pa ako mataw. Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinagi kang Hesukristo. Wala pagay tao nga nakakita sa Dios, ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan mo'y nagpaila kaniya. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw Kristo. Ako ang pagtimbaya sa ato ang mga avid viewers na as we are now moving forward to the next chapter, to the new year 2025, it is good also to reflect and ponder and self-introspect. What are the attitude and character that I need to leave behind sa 2024, and what are the attitude that I need to develop or I need to acquire and embrace na mga nindot nga hiyas o kinaiya this coming 2025. Ngano ako maningingon ni mga igsoon ko ni Kristo kay nindot manggod nga sa matag tuig na atay mga giingon bitaw nga learnings and realization natay mga nakatunan, and hopefully this experience sa maong tuig, it gives us wisdom and knowledge nga mintras nagkadugay ta, mintras nagkatigulang taan ng kalibutana, wala tan niya natigulang nga dili sayang ang maong kasinatian kay nakat-on man ta sa tuong kasinatian. If we try to theologize and we try to learn our experience sa tibuok tuig, it gives us wisdom. Muna ang nagpahipi nga sekreto diha. Ang tao nga kabalo makat-on sa iyang kasinatian, sa iyang mga sayop, sa iyang mga learnings, sa iyang mga na-realize sa kinabuhi, mo ini maghatag niya og kana bitang kaalam. Mao na nga sa ato ang kinabuhi mga igsoon gud ni Kristo, dili na naton tugutan nga usa ka kasinatian nga nasinati lang nato nga wala tay mga nakatunan.
na dili lang nato siya pasagdaan ang usa ka kasinatian nga mulabay lang sa tuwang kinabuhi, kundi ang maong kasinatian mo'y maghatag natong kaalam, kay ang kaalam dili man nato na siya makatunan diha sa atong pag-eskwela, dili po nato na siya usahay mabasa sa mga libro na gipangsulat sa mga batid, kundi diha na sa tuang personal experience, live experience, faith experience mo ni makapalalom sa tuang pagkakita. O dapat sa nagkaduay tayo ng kalibutana, makatod kita sa itong mga kasinatian, nindot man, nakasala man, na dagma man, o usang klaseng kasinatian, we should learn from it. We should learn something from this experience. Ako ang pagtimbaya usab sa tuang mga igsuon nga naminaw karon, labi na sa tuang mga higala karon na gikan paintawon sa San Mateo Rizal. Salamat kayo sa inyong pag-ampo ug pagsuporta diha sa Kainta, diha sa Manila, o asa man mo dapita karon nga naminaw. Salamat kayo sa inyong pag-journey uban kanamo this 2024. Hopefully, learn to hatag mo og nindot nga feedback nga unsaon pa namo pagpalambo diha sa amo ang paghatag og pamalandong dinhi sa pulpito sa kahanginan sa DXDD nga sama silang giingon kung mohatag tag correction sa tugisig kaingon, we do it secretly. We do it with prudence, generous sa ato ang mga words. Pero kung mohatag kita og pagdayig sa ato ang mga kaigsuonan, we do it publicly. So I'm telling this kay kanang kuna mo yung mga gagmay nga comments and feedbacks, i-message namin ninyo sa amo ang Facebook account, sa Messenger, para mas mapatagaan pa namo og nindot nga comments and improvement ng amo ang paghatag sa amo ang mga pamalandong. Salamat kay mga igsoon ko ni Kristo. Akong pagtimbayo sab sa tuang mga kaigsuonan diya sa Mars MC, sa tuang mga doctors, sa tuang mga staff, sa tuang mga nurses, sa security guard, sa tuang mga tanang mga empleyado sa Mars MC, Happy New Year kanyang tanan. Na sayod ko bisan pa man nga naata karon sa sugaton na to ang bagong tuig, naagya po tayo mga kaigsunan nga nag-duty, nagsakripisyo, nag-antos nga dili nila makauban ng pamilya para lamang makapangalagad sila sa uban. Gibiyaan nila ang uban, ang ilahang kahuling pamilya para they are present to attend the needs of others, especially sa mga pasyente na itong masakiton o mga taon, mga untoward incident kami tabo, natay mga doktor, natay mga nurses, natay mga andam nga mo attend sa ilahang pangailangan. Salute kay ko ninyo mga kaigsuonan ko nga mga nagtrabaho sa ospital nga wala niyo ginahuna ang inyong mga sakripisyo kundi you do it for the greater glory of God. So mga igsoon ko na ni Kristo, atong ebanghelyo karon gikan sa ebanghelyo ni San Juan, nindot kayo nga bitawng niining panahon sa Pasko, ang pagkatao sa tuang manunubos sa Jesucristo, kita na malandong kung unsa ang kahulugan sa pagkatao ni Jesus o unsa kini na nagpasabot alang sa atong kinabuhi. Ang pagkatao ni Jesus, ang pulong na himong tao, sa ebanghelyo karon gipahayag nga ang pulong na himong tao og nagpuyo uban kanato kini nagpasabot nga ang Dios pinagi sa iyang anak nga si Jesus nahimong sama nato aron mas masabtan nato ang iyang mensahe ug aron matagan kita og kahigayunan nga mahimong duol kaniya. Dili kinahanglan nga magpakatawo ang Dios aron luwason kita. Mahimo man niya na pinagi sa iyang gahom. Apan, pinagi sa pagkatao ni Jesus, gipakita sa Dios ang iyang kabubuton na mahimong mas salabuton, mas masabtan niya. Pinagi ni Jesus nga dinang diha sa yano nga pamaagi, iyang gipakita nga ang pagkatao ni Jesus para di sa tanan. Gipakatao siya sa diya sa sabsaban. Ang mga haring mago mo'y nagpresentar sa mga adunahan. O mga magbalantay sa karnero nagpresentar sa mga kabos. Kini nga nagpinumdum kanato na ang Dios walay pili, walay gidapigan. Ang gugma sa Dios, ang dakong gasa, ang gugma nga mao ang iyang gihatag nining panahon sa Pasko nagpakita og gakom
na ipadayag ng gugma sa Dios pinaagi sa kinabuhi ug misyon. Ang gugma bisan walay presyo nagkinahanglan nga tanan maningkamot aron kini mahimong tinuod. Si Jesus nagpakapobre para kita mahimong adunahan sa gingharian sa Dios. Ang Pasko, nagpahinumdum ka nato nga kita gigugma sa Dios. Ang atong pagsaulog, dapat nato kalimtan natong kaugalingon para ang Dios mapakatao di sa tuang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Ang panaw ni Kristo mausab ang atong panaw mga igsoon. Ang pagsaulog sa Pasko dili lamang mahuman nga ang paghimugso ni Jesus sa iyang panaw nagpadayon nga hangtod sa kamatayon ug pagkabanhaw. Kini usa ka may nungdanon nga ato ang kinabuhi usab nga ang panaw nga nagahanglan kita og pagtuo. Ang paglaom ug gugma gipakita ni Jesus ang tinuod nga kalipay makita nato diha sa atuong isig kaingon. Nga magpuyo kita diha sa kahayag sa Dios. Ang hagit kay nato na ipakita nato si Jesus sa tuang kinabuhi, dili lamang nato dawaton si Kristo sa tuang kinabuhi apan ato usab kining ipakita pinaagi sa atong buhat. Himoa ang imong kinabuhi nga usa ka suga nga maghatag og kahayag, magpakita og gugma, pagpaubos sama ni Jesus nga tao sa usa ka simple ug payak nga sabsaban. Dili ta makontento sa mga material nga butang nga maghatag ulit og temporal happiness. Kita usab magpasalamat sa grasya sa Dios sa tanan nato mga nadawat karong tuiga. Dili nato kalimtan nga ang pagpasalamat sa Ginoo. Ang Pasko usa ka panahon sa paghinumdom nga ang Dios kanunay nga nangailangan kanato. Mga igsoon, ang Pasko usa ka selebrasyon sa dakong gugma sa Dios alang kanato. Kini mao ang Dios nga natawo o nakauban nato. Samtang nagsaulog kita karon hinaot unta na ipadayon nato ang pagpadala sa kahayag ni Kristo sa uban pinaagi sa atong buhat. Sa atong kinabuhi, magpuyo kita uban ang gugma, paglaom ug pagtuo. Si Kristo na tao alang kanato ug magkinabuhi nga uban kanato. Hinaot pa unta as we receive Jesus, the baby Jesus in our life, and as we end this year 2024, dili unta nato sayangan ang pagkatao ni Jesus nga wala tay kabaguhan sa mga dili maayong gawi or mga kinaiya. Atuon ta ang panason, atuon ta ang biyaan ang mga dili maayong pagkakita para sa atong pagsaulog sa bag-ong tuig 2025. There is the newness of us nga bag-ong pagkakita. Dili lang ta na bag-o diha sa atuang gikan sa pagtambok, pagganiwang gikan sa pagtambok kun dili labi taong nabag-o ta sa atuang espiritahanon na kinabuhi. Kaya daghan magugusto gud na kanabi taong mga goal ang mga tao karon nga mabag-o sila physically. Yes, dali ra man kay na mabag-o ta na mga isuon. Magpa-opera ka, mubayad lang ka, mugasto lang ka, dali ra kay usbon atong mga physical appearance. Pero ang labaw na dapat natong usbon kana atong kinaiya nga mo'y kailangan kay nato sa tuang earthly journey nga mo'y madala pod nato dadto sa tuang eternal journey. Now po unta as we welcome the new year 2025 unya ato ang iampo ang matag membro sa tuang pamilya nga sa ato ang pagpadayon nato nining panaw sa kinabuhi. Mabag-o usab sila sa ilahang mga panantaw sa kinabuhi. Kalimtanon ta nato ang mga bingkil-bingkil, ang mga kasina, ang mga kahakog, ang mga kanang mga dili maayong mga pagbati, kundi let us foster positivity and healthy and harmonious atmosphere diha sa ato ang panimalay, diha sa ato ang workplace, labi na diha sa ato ang kaugalingon. Hinaot pa unta, we maintain this what we take care our mental health. Sabi taong importante mo karon ang sanity ba mga igsuon. Nga taong healthy ang ato ang workplace, healthy ang ato ang komunidad kung asa ta nagpuyo. Kay kung gini bitaw healthy, ang ato apong way of thinking, ato ang the way we respond to the signs of the time, healthy pod. Dili ta basin pag daghang problema pero kay naman ta sa healthy environment kapabuta mangitag mga nindot ka pamaagi sa unsaon nato pagsulbad ang mga problema.
Hinaot pa unta as we welcome this year 2025. Yan po nato ang atong mga kaigsuunan nga hantud karon na bugnaw ang ilahang pagtuo. As we welcome the year 2025, atong iampo usab ang ato ang mga igsuon nga mga naa sa prisuhan nga naghandom in taon nga wala nakatagamtam og hustisya. As we welcome the year 2025, atong iampo ang atong mga igsuong masakiton. Ngay naot pa unta nga ilahang dawaton, ang ilahang ilahang they will face this turmoil, this challenging moments silang kinabuhi nga ilaha tubangon ang realidad sa kamatayon nga puno sa pagtuo. Yan po na to usab ang mga as we welcome 2025 ang ato ang mga politician nga sunod tuig nanapod usab ang election, magpiniliay na usab. Yan po na to ang tibuok kalibutan nga makaangkon na pulong taong kalinaw na peaceful election. Grabe tawong wise na voters nga kanitang mga voters grabe tawong maguna-huna na ba kung sabi ito ikaayo gyud sa tanan. As we welcome 2025 akong giampo na hinaot pa unta nga mahimong malinaw na atong tibuok kalibutan. Maundang na ang mga panagbangi sa nasod sa laing nasod, panagbangi sa mga teritoryo, panagbangi sa mga conflict nga mo'y hinungdan nga daghan kayo in tao, mga civilian, mga ordinaryong tao nga mo'y nahimong casualty sa gira o mo'y tungod sa mga conflict sa matag nasod. As we welcome 2025, we hope and pray na as we are now in our pilgrims of hope, na matagaan ng tao nagpaglaom ang mga tao na nahimong hopeless na silang kinabuhi. As we journey this year of hope, this pilgrims of hope, na inaot pa unta na katong mga tao nga nawad-an na og gana silang kinabuhi, nawad-an na og kanang meaning and purpose silang kinabuhi through us. We give them hope. We enlighten them. Kanang pinaginta nato mapa-inspire nato sila through us mahimuot unta sila ug makita unta nila balik ang meaning and purpose silang kinabuhi na matabangan nato sila. Hinaot pa unta as we welcome 2025 na kitang tanan mo padayon aning tuiga na puno sa pagtuo, puno sa paghigugma, puno sa paglaom na kita kanunay nagatuo sa ato ang Ginoong Dios bisan pa man sa mga pagsulay, bisan pa man sa mga problema natong mahiaguman karong tuiga. Kana ako ang mga prayerful wish as we welcome 2025 ay naot pa unta na uban sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis nga ato ang mahal nga arsobispo tagaan og kanang healthy nga panglawas, lamdagan sa iyahang mga desisyon sa kinabuhi. O as we welcome this 2025, tanang mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis ug sa tanang tibok kalibutan naunta ang gitawag nato og kanang sacramental brotherhood. Na dili lang siya tamad lang unta diya sa istorya kundi hinihinay natong mapabati ngadto sa mga kaparian. And hope and pray this 2025 wala untay mga pari nga makasinati og mga crisis. Unaaman kadi gyud maligkayan hopefully through the prayers of our Heavenly Mother, Virgin Mary, magtagaan kita niya og kadasig sa pagpadayon bisan pa man sa mga kapitos ug kabalaka o mga kasakitan o problema nga dili intahon ina nakadali ang kinabuhi isip po sa kapari. Mga igsoon ni Kristo, ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga generous people na nagpaambit sa ilang mga grasya o panalangin this 2024. Salamat kayo sa inyong mga grasya o panalangin na inyong gipaambit dinhi sa balay sa amo ang sa Archbishop Residence
na daghan kayong mga lamian, daghan kayong mga grasya. It could be food, it could be material thing, mga sanina, mga candy, mga bugas. Salamat kayo in taon na inyong gipakita kanamo na isip mga nangalagad sa simbahan, kamo nagpadayag sa inyong pagsuporta ug paghigugma isip mga inyong mga paring inordinhan. Mga igsoon ko ni Kristo, hinaot pa unta na as we welcome 2025, giyahan unta ang tanan sa ato ang bag-ong tuig na bisan pa man sa mga pagsulay sa kinabuhi, naa kanunay ang paglaom, naa kanunay ang pagtuo sa Dios na dili kita mawad-an sa ato ang pag-angkla sa atong pagtuo ngadto sa langit mong amahan. Ang igsoon, di nila kukutob. Ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan o pananglimutan nga mapuy-an. Ulahan ng tao nga nangkamot nga mapuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanong daplin sa sapa kansang ang dahon dili gayud malaya ug timpo sa timbunga. Buhatag siya maayong mga bunga. Dapat punta na kini nga itong mga nadungog, di pa malandungan, makatabang ka nato sa pagkinabuhi nga balaan, na mo'y magdala ka nato sa ato ang gitinguha o padulungan, ang giharian sa langit na mao'y gipangandoy sa matag binunyagan. Igsoon, ug maanaw-sab, uban sa pangama sa itong mahal nga birhen, na inahan ni Santa Maria, o atong gitawag nga misa misnon, o birhen sa kuta, ang Diyos magapanalangin unta kanimo, sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Once again, Merry Christmas and Happy New Year to all of us. Daghang salamat mga igsoon and God bless us.